Murag wa naman ni klaro ang saad ni President Bongbong Marcos nga himuon niyang 20 pesos ang kilo sa presyo sa bugas tungod kay mahal naman og maayo ang presyo. Ang kilo sa bugas nag-line of 6 naman. Tag 60 ang kilo mga kabumbo. Pananglitan uno mo kabuok or 5 mo kabuok sa membro sa pamilya nga mangaon taga-adlaw. Pananglitan sa usa ka kilo nga inyong lungagon matag pamahaw, paniudto ug panihapon. Sa ato pa tulo ka kilo inyong mahurot sa usa ka adlaw. Ibutang talang ba nga uno mo kabuok sa inyong pamilya o 5 ba kabuok kamo mangaon sa usa ka adlaw. Nya mokonsumo og usa ka kilo sa buntag, usa kilo sa udto, usa kilo pod sa hapon o gabi. Sa ato pa mokonsumo og tulo ka kilo nga bugas sa usa ka adlaw mga kabombo. Ibutang talang og tag 60 pesos ang kilo sa bugas. Unya tulo ka kilo ang inyong mahurot sa usa ka adlaw. Sa ato pa mogasto diay mo og 180 pesos ang kilo matag adlaw aron makakaon mo kanon. Ang 180 pesos nga gasto ninyo sa bugas sa usa ka adlaw moabot kini sa 1,260 sa usa ka semana. Sa 7 ka adlaw nga gasto 1,260. Ang 60 pesos nga gasto ninyo sa bugas sa usa ka adlaw moabot kini og 5,040 pesos sa usa ka adlaw. Sa 30 ka adlaw mga kabumbo 5,440 pesos ang gasto ninyo sa pagpalit og bugas. Mahal no? Mas makasave tingali ta kung magpalita og usa ka sako nga bugas. Sa mga naminaw og tan-aw karon, pila naman dai ang usa ka sako nga bugas karon? Tag pila ang presyo ba sa usa ka sako nga bugas? Dili na lang ta mulaom atong saad ni Presidente Bongbong Marcos nga tag 20 pesos ang kilo sa bugas. Tungod kay imposible kayo kana nga mahitabo. Ang fertilizer lang daan para abono sa humay, puwerte ng pagamahala. Unya ang kahago sa mga mag-uuma, dili po dalim ang ilang kahago, unya paliton lag barato ang ilang abot bikan sa basakan. Luoy kayo ang mga farmer, mga kabumbo. Unya subay nini, may request matod pa ang NFA, National Food Authority, sa Central Visayas NFA 7 sa kagamahanan sa lalawigan sa Sugbo sa pagdumala sa Program 29 kun bigas 29 sa ahensya. Tumong sa maong programa nga ibaligya ang pondo sa bugas sa NFA sa tag 29 pesos ngadto sa mga vulnerable sector nga gilangkuban sa mga persons with disabilities, solo parents, senior citizens ug indigenous people. Miuyon usab si Governor Gwen Garcia sa maong request sa NFA 7 basta makasustenir ang maong programa sa taas nga panahon. Kung hingpit na nga matuman ang Program 29, ipagi na usab kini sa Kapitolyo sa QR coded card system aron mas hapsay nga operasyon. Subay nini, gipasalig usab sa NFA 7 OIC Regional Manager Obelito Baritua nga bisan dili top producer ang Sugbo sa bugas, makig-coordinate ang ahensya sa mga rice sa producing regions aron masiguro ang steady supply sa programa sa Sugbo. Samtang wala pa dugang detalye kung kanus pwede nga makapalit ang mga tao, mga kabus sa mga kaigsunan sa bugas nga tag 29 pesos ang kilo mga kabombo. Bugas nga tag 29 pesos ang kilo nga NFA. Sa una naman ito'y programa si Governor Gwen Garcia, tag 20 pesos ang baligya sa Kapitolyo ngadto sa mga kabus nga mga kaigsunan nato nga taga-probinsya. Ibaligya sa Sugbo, Merkadong Barato, tag 20 pesos ang kilo. Ang Kapitol ni palit og bugas sa NFA, tag 25 pesos. Nagpaalkanse ang Kapitol og 5 pesos para makabaligya og 20 pesos mga kabombo para matuman ang gusto ni Bongbong Marcos. Nahunong ang maong programa kay ang NFA katong ilahang administrator kaniadto gihunong ang paghatag og pagpabaligyag bugas sa Kapitolyo mga kabombo.